Usa ka retired police colonel gipusil patay sa riding in tandem sa may Cabantan Street sa Sitio Mabuhay, Barangay Luz ning Dakwen, Sugbo, kaganang buntan. Ano ang report? Gitabang pa sa mga emergency responder si retired police colonel Renato Malasarte human mabiktima sa pagpamusil nga nahayad na sa tunga sa karsada. Gisakay ang biktima sa ambulansya aron dadon sa tambalanan apan nakabsan na gihapon sa kinabuhi. Samad sa ulog dughan ang naangkon sa biktima nga mulupyo raw sab sa mga dapit. Natudlo kaniadtong hepe sa Naga Police Station o Deputy Provincial Police Director si Malasarte sa wa pa moritero sa katungdanan. Suma sa mga saksi, naglakaw lang ang biktima sa kasada dihang gihunungan sa duha ka lalaking nagsakay ug motorsiklo. Gipusil kini sa dughan ug ulo, samtang ang suspek misibat human sa krimen. Dunay tulo ka kabhang sa bala nga nirecover sa kapulisan sa crime scene. Ay, nakita rin ako, boss nga, sa sir, naglakaw niya. Duha ka may motor, yunungan siya niya, gipusil. Yunungan siya niya, gipusil, dughan. Nagmotor. Duhara. Giulagway sa mga silingan nga maayong tao ang biktima. Pero wag yun na gihimo nga kanang abusar sa iyang pagkatao ba. Maayo na siya. Gisubay pas kapulisan ang posibleng motibo sa krimen. Base sa among nakuha nga information, duha daw ni ka tawo nga nagsakay sa usa ka motor nga itom daw pero dili siya kabisado o wala say plate number ang mao ni Posil aning Acerten Ray Malasarte. Dunay kamanduan usab ang mayor sa pagsulbad sa nahitabong krimen. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.